Random inspection sa mga timbangan sa Tabunok Public Market gihimo. Reklamo sa mga mamalitay sa tikasang timbangan giaksyonan. Adunay live report si Femari Dumabo. Fem. Yes, Ala, nakadawat og tulo ka mga reklamo gikan sa mga mamerkaduhay ang nagdumala sa Tabunok Public Market. Maong bisan kun bag-uhay lang nahuman ang annual inspection. Random inspection ang gihimo usab. Ganihang buntag ni himo og random nga pagsusi ang market inspector sa mga timbangan, ilabi na sa meat section, sa mamaligayog gisdaw sa mga utanon ug prutasan. Gisubay usab ang tulo ka mga timbangan ng bayan nga gibutang sa DTI nga mooy magamit sa mga mamalitay kung ugaling diskumpiyado sila sa timbangan sa ilang gipalitan. Kining mamalitay nga si Alexander Ricafort nitugan nga nabatasan na niya nga i-counter check gyud sa pagtimbang iyang napalit. Kung magduda ko nga kulang or dili sakto, ako gitimbangon kaya maklaro. Pero mostly ako nabaobserbaran sakto man. Pasalamat pud mi ato gyud nila kay nisaka gyud sila diri sa ato ang opisina. So nga maoy kana bang sakto nga platform para sa ilahang reklamo. So diha dayon amo tong na-resolve. Hinoon sa gihimo nga random inspection ginihang buntag sa market inspector, why nakitang tikas diha sa mga timbangan. Usa sa mga gisusi kining baligyaanan og isda ug uban pang seafoods ni Rosinda. Kinsa nitugan nga sud na sa dugay katuigan, gisiguro nila nga dili tikasan ang ilang timbangan. Among suki mo balik gingan kay among timbangan sakto man. Sa niaging simana, gitigom sa market inspector ang taga-fish section aron pagpahinumdum nga tarungon ang ilang pagpamaligya. Kay kun masakpang nanika sa timbangan, sud sa tulo o musubra pa kay gayon, ma-revoke ang ilang permit. Rules nato. So doon na siya kunya ang atong og pananglitan habitual or sige na gyud ang kuan ang reklamo kunya makita nato na sa ato ang records unya. So posible nga ato na siyang kaning mo rekomenda for revocation. Gitugan usab ni Torres nga nabalik-balik na og kabibo ang mga manindahay diha sa Tabunok Public Market. Ilabi na nga naluag-luagan na ang quarantine restriction sa Dakbayan. Kung sa niaging tuig kapin lang sa 300 ang nikuha og stall sud sa merkado, karon dul-an na kini sa 300. Alang gitugan usab ni Torres nga kung sa tuig 2020 ug sa niaging tuig adunay mga gipahimuta nga merkado sa barangay, karon giwagtang na kini hinungdan nga sagad sa mga mamalitay ang mutuyo na gyud sa pag-adto sa Tabunok Public Market. Alan, Daghang salamat, Femari Dumabo.